DXDC, RadyoMaN, Report! Ihagit karon sa Comelec 11 kadtong adunay mga reklamo nga suportahan og mga ebidensya aron makabarog ang kasong premature campaigning. Gikumpirma ni Attorney Gay Innumerables, Assistant Regional Director sa Comelec 11, na wa pa sila magka-issue og show cause order tungod kay wa pay nahibalik sa mga nagreklamo og premature campaigning sa ilang buhatan. Sumala ni Attorney Innumerables nga wala dawata sa Comelec ang verbal nga mga reklamo tungod kay dili matumbok ang mga gikaingon nga kalapasan sa mga kandidato kung dili masuportahan og mga ebidensya lakip na nga pinabit sa mga testigo. Madto sa opisyal nga kung makumpleto na sa mga nagreklamo ang mga dokumento sa kasong premature campaigning, ila kining ipadala sa Law Department sa Comelec Central Office samtang wa pa nila madawat ang bagong guidelines aron mapadali ang pagresolba sa mga kasong kalapasan sa barangay ug sanggunian kabataan eleksyon. Gidugang usab niini nga walay ipaygayon nga uplan baklas tungod kay naobserbalan sa Comelec nga binos ang mga campaign material nga gipangmuntar sa mga kandidato dinhi sa Rion 11. Although may mga verbal na kami na na-receive, but then sabi namin, you substantiate it. Kasi kung pure allegations lang, oo, hindi rin namin pwede ma-actionan. Oo. Kasi kung mag-allege lang sila na ganito, but then wala silang maipakita sa amin na. So it has to be substantiated talaga. Like, may mga pictures. And of course, kung sino yung nagkuha ng pictures, of course, mag-execute din siya ng affidavit na siya ang nagkuha ng picture. So, yun. Actually, may mga naglapit na sa amin. Ang sabi namin, you just put it in writing and then you submit it in a form of an affidavit with all the evidences and of course, yung mga affidavits din ng witnesses. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMaN Dudong Rin Lumosbog, Tatak RMN. Tatak RMN.